Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 8:50 sa kagabion og intro vlog na po taring munyika no kay nabiyaan nato ning dramaha tungod sa ato pag-una sa mga drama sa ato ang John Kent Anota no tungod sa kadaghang request nga sumpay dayon no sa drama nga Apida Kidat sa Managlahing Dalan, Higala o Hustisya sa Agato no. Yan apay Lone Ranger nga atong tiwasonon no. Muna nga tungod sa katriling sa mga drama mao gyud atong giuna nya kini napasagdan nato ni pero sige lang ato ning padayonon no. Murag di na ta ko ganahan mo padayon ani kay late na man kata kayo ani nya napoy nag-upload ba. Pero sige lang kay namo poy ganahan maminaw no sa tinag-as ba. Kay malingaw ko na sila samtang nagtrabaho no. Nya napoy to ining PM na ko din nakalimot lang ko kinsa to. Nga ganahan sa diyang lola maminaw aning drama kay makalingaw daw. No kining munyika may living doll no. Nagkaroon ato ng gitagad no. So magbasa ta sa comment mga ka-listeners no. Si Glina Rinsales. Rinsales ni basa ni o Rinsales. Glina Rinsales. Mayong gabi salamat sir kay namalingaw ko sige paminaw sa imong mga gipang-upload nga drama. Siguro na ay kagahapon si Milagring ug attorney. Salamat kay Glina Rinsales na naminaw siya sa habal-habal driver ka lang. Nya si Jocelyn Infante, salamat po sa mga drama. Way sa payang Jocelyn Infante. Si Lingil Habman, hello sir idol, thank you. Tawon kaayo, sunod. Salamat po din mo Lingil Habman. Nya si Lenny Omega, yes, may sumpay na. Salamat Lenny Omega no, sa paminaw. Si Lablin Pintuyan, yihi na ang jud sumpay. Salamat. Ayo, yihi na ang sumpay, idol. Salamat po din mo Lablin Pintuyan no, sa paabot ang drama no. Si Annalyn Buatis, salamat po sa may adlaw sa kanunay. Salamat po Annalyn Buatis. No? Nya si Rachel Yang, mao jud ni akong gihuwat. Salamat Rachel Yang sa pagpaabot. Nya si Ivan Subos dyan, salamat sa upload. Nagkanindot na ni. Thanks sir dyan sa effort. God bless. Salamat Lenny Omega. No? Nya si Puan Prince dyan kanang sige og kasuko nga dili kompleto ang uban nimong drama basin uploader po na siya sa imuhang kuro gakuha og videos no masuko kung kulang ang episode kay mukuangan po iyang i-upload pa pahiblara og sa taman makalagot magud nga magbuot permi nimo ang mao gid Puan Prince no murag may punto po ning imuhang pagduda no ning sige comment na nga murag mo reklamo nga nakulangan ba. Abot na po ka ano og sa di rason nga murag masuko og makulangan. Malingaw man ta gihapon ta no kay isag natay kulang na may sinugdanan unay katapusan na may pipila ka episode nga nangawala pero at least masabtan ang drama no. Nya kining uban na nga mahinaot tas pagsabot po no. Kay dugay naman gud mga drama nga atong gipang-upload nga sa atong Jangen Anota ba niya. Muna nga di na to makuha tanan episode kay na may panahon nga way live streaming. Hinaot tas pagsabot sa uban no. Hinaot pud tang na kining uban kung sakto mo kining comment ni Puan Prince no nabasa nung uploader pud siya. Dili lang gud mangupya kay delikado serious content no. Makinumdum makinumdum mo ni amiga drama sa una sige sig pangupya. Kaya usaon nag-apply o di siya ma-approve kay ma-detect man sa YouTube nga ang iyahang content kinupya ra reuse content ba. Mo to nga usaw apply ni amiga drama di gyud siya ma-approve kay ma-reuse content lagi ang rason. Mo to gihot niya delete ni amiga drama niya. Mo to nagtuon si amiga drama og edit nag-iyaha yung kaugalingong edit ba. Nya nangutana sa to siya nako kung say kanang mayong buhaton sa atong gi-advisean pud si amigo no. Nya karon kuan kung gihan na kay sa amigo mo upload og drama nga siya gid mismo ang nag-edit naghago og pangita sa mga drama no. Muna nga itong shout out sa amiga drama rin. Muna inindot mo sa mga ubang uploader baka kamao mo respeto ba no. Muna nga sa uban nga nagplano og mag-upload ayaw jud ta mo pangopya sa uban kay sayang yung kahago og oras mga gasto pag-load no dya. Ang resulta nag-apply with content sayang ba ang kanang panahon oras ug load niya.
kuan discontent ra. Nga di pud maayo na mangopya ka kay sala po na kay hinaguan sa uban imo rang sayon-sayonon og kopya nya kanang naghago sila ikaw pasayon so mali kayo nang abuhat nga mangopya kas nahumandaan sa uban. What if sa imuha na may tabo imong hinaguan labtan sa uban di pud ka malipay no mo na siya di ka malipay imong hinaguan lain ang magpahimulos. Kaya panalanginan day ka sa Ginoo na kung inana imuha sad nga binuhatan. Mo nagiingon sa Biblia nga unsay imong itanom mao say imong anihon, no? Kung magtanom ka og kanang hangin ug ulan mo ani kag bagyo, katalagman. Magtanom kag kayo mo ani kag sunog, no? Na siya nga klaro man sa Biblia gud nga unsay imong itanom mao imong anihon. So, pugi lang jud, pugi lang sa mga kung mas kay kini banabana ni Puan Prince base nga uploader ba. Base di pug masakto na yung banabana no ang duda ba nga base og uploader pud ba. So, pag tininood lang no na kanang diskarte gyud pugi gyud nga tininood. Kinising-kasing nga mo trabaho gyud kag kaugalingon nimo trabaho. Hindi ka manghilabot sa ubang sa hinaguan sa ubang. Mo na siya sekreto aron panalanginan sa Ginoo. Salamat po, Prince, no, sa imuhang komento, no? Sa kanunay pagpaminaw po, Prince. Salamat kayo. Yes. Si Ricarda Buscano na story. Salamat po mo, Ricarda, sa pagpaminaw, no? Sa may balik ko tungod nimo. Salamat kayo, good. Ricarda Buscano. Si Nimalus Beans, wow, nice move, idol. Salamat kayo, Nimalus Beans, no? Naminaw siya sa EKE Rakisa. Si Joanne, salamat kay Duncan. Salamat po ni mo, Joanne M. Salamat sa mga pagpaminaw. Si Nimalus Bin, salamat sa upload idol. Makalingaw ka ayo. Shout out po ni Madam Gloria Villarasa from Timuga, Boroon, Iligan City. Salamat idol. God bless you. Salamat kay Nimalus Bin. No? Shout out sa imong Madam Gloria Villarasa no? Diya sa Timuga, Boroon, Iligan City. Salamat sa inyong pagpaminaw. Yeah. Nice move idol dyan. Makalingaw dyan idol. Nice one. Again, idol dyan. Salamat ni Malus Beans, no? Si Edwin Pancho, salamat. Nagkanindot na dyan eh. Salamat po ni mo Edwin Pancho sa pagpaminaw, no? Si Arlene Pakot, si Balius, ako, si Ben MS na nabubutas yung eardrums ko. Nagpagamot sana ako kaso lang hindi iinti ang nagamot sa akin. Hindi siya. Ang ginawa niya sa akin, binuhusan niya ang tainga ko na parang tubig at binakuim niya. Pagkatapos tunog-tunog na akala ko mawala sa gamot na niresita niya pero hindi hanggang ngayon. Tiniis ko, hindi ako makatulog parang ilog na tumutunog. Napacheck up na no, Arlene Paco Chibalius para masigurado yung ugong sa tinga mo. Baka sakaling may iresita ang gamot, mabili mo. Hindi kasi ako pwede magbigay ng resita at gamot dahil hindi naman ako doktor, hindi ako specialist, no? Muna ang pa-check up mo lang yan, no? May isa, napilain ng pangutan na Ronel Rodrigo. Dalawang linggo na po ako nabingi pag gising sa umaga. Ito na nararamdaman ko. Ito na nararamdaman ko. Ano pong gamot sa kabila kong tinga? Salamat po. Pa-check up lang na sa ENT specialist para masigurado, no? Ay mahirap na, no? Pag pabayaan, no? So, pa-check up mo lang yan. Hindi naman ako makapagbigay ng gamot dahil hindi ako doktor, hindi ako specialist. Pa-check up mo lang para masigurado. Ronel Rodrigo. Si Nilbert Lau, salamat po sa mga drama nga makalingaw kaayo. Amping Dul. Salamat kayo Nilbert Lau, no? Sa mong pagpaminaw. Kanya, si Kumbati Channel, abi ko dili na ako makapaminaw ang katapusang sumpay sa mga drama. Salamat sa nag-record. Salamat po, no? Kumbati Channel, aminaw sa katapusang sumpay sa ikaw kung kinabuhi. Mga tumakalasanas na maglangan, paminawan nyo ang part 12 sa Munyika, May Living God. A dream is a wish your heart makes. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon, Munyika. The dream that you wish will come true.
Pero maura ni bugtong pagi. Aron malimtan ko ang akong tinguha pagbawi ni Sarah kamatiyo. Mahal ko nga kumangot. Busa di ko makatugot nga mag-antos siya. Pero mahal ko si Sarah o ang among anak. Unsa sa maning nahitabo na ako. Gusto ko matagan og kalinaw ang unahuna sa kuna. Guilty ko. Kaya ako mo'y nakaingon nga nung kanunay na lang makonsumisyon si mama na. Kinahanglan doon na yung sakripisyo. Pero, kinahanglan bang ako maoy mo sakripisyo? Ako gyud maoy mo sakripisyo? Naigugma gyud ako ni Sarah. Pero, may bili pa ka ning pagbatiya. Nga kung mamugos ko, daghan man ang maapektuhan. Ganong magpadaog bang ko sa akong kahuyang oy. Ganong makita. Tinud-anay na ka ang desisyon ni Anton. Nga adto siya sa Cagayan ma-assign. Nalipay ko nga nakahuna-huna si Anton sa akong offer niya. Pero, nahadlok sab ko nga tingalig mo kalit paglikoy ang iyang utok. Dako ang akong pagtuo nga nakahuna-huna siya ni ini. Pero dili na magsigig huna-huna ni Sarah. Ug ni anang bahina, nakadahig ko sa iyang tinguha. Ang ako lang gikahadlukan nga mukalit pag-usab ang iyang huna-huna. Ug maanugon lang ang gasto ko sa tukuron kong branch dito sa Cagayan. Unsa man kay angay kong buhaton. Karoon pa mo kayo may gawas eh. Tugo. Ay noon. Nga. Kita may gabantay sa inyong munyika. Si Sarah? Ito man Sarah ito. Anong tanaman ka, Bugart? Anong dig mo utana ko dong? Doon ay mo preso na ko. Anong lagi tana ka? Walang. Ganiharam kay kamo ba? Ganihara kay mo sa inyong kwarto. Ano saan mo? Tanap ka kung gakos bas ko Sarah? O niya? Gakos na gid ka niya. Walagi. Nga, akin mo kung eh. Ito karoon mo pagyapog ka magagakos niya? Wadjapon. Malasa, gini mo dong. Nga, dyan mo eh. Bisag kurog ko. Dong, imo naman siya kasawa. Nga nung mo kurog mangyapon ka, imo man siya kasawa dong Matiyo. Ha? Busa, mahimo na kayo mong buhaton ang gusto ni mong buhaton sa imong asawa. Unsa na? Ay lang eh. Sumbong kang mama ni mo. Ay lang. Bugos ko ni mo, Bugart. Unsa to imo sulti? Bagon ka ron! Mo ginaong ganahan ni mo eh. Dong, kay nanghid una ka manukmag. Bagon bilog. Yudu, ikuha namin ko tayo. Unsa lagi mo sulti? Ay, kalimut kung sa to dong da. Unsa ganito ang gisulti ni mo? Katugod, imong sulti, sawa na ko Sarah. Mao lagi na dong. Imo na mga asawa Sarah, practice nagdakos niya. Saon lagi, kurog manjud ko. Nga, ano mo, kung mauna awa. Wagi kay laing maunyay ka nga mahimo. Kahimo, pakulaing ni ka, Bugart. Basta masud kas lang,
Langop? Unsa langop? Basta dong, magahimura ka na. Basta di ka mangurog. May ani ba si Anton Bogart? Mahal, ma'am? Wa naman siya mabalik sa akong opisina ganiha. Moy, may ani ganiya, ma'am, katong yang kalibin. Misudi ni sa ato? Hindi siya kasi sayog so din sa atong bahay, ma'am, kay pirmi mo na sirado atong gate. Yung nga dong nahibaw man ka nga din siya. Iya manggiaway Sarah, ma'am. Unsa? Ganun. Nag-away sila si Sarah? May reaksyon. Lagi, ma'am. Iso gitong babayan na, ma'am, eh. Iyag yung gigalihan si Sarah nga may gawas kay Dunay Preton. Unya dahibaw si Mateo? May noon, ma'am, kay dito mas dung Mateo silang kwarto. Nganong iya manggiaway si Sarah? Ani ni, ma'am. Minaw, ma'am. Oh. Gusto niya pakawawan si Sarah sa taga-dinhi. Unsa? Muna, ma'am. Halu'i taon kong Sarah, ma'am. Pagkita niya na ako, mano? Mano, mama, no, teka. Pagkita niya na ako, ma'am, no? Nga may gawas ko, muro siya kita Ginoo. Uy, nganugod? Dali ugsod. Uy, Ginoo gyud. Ginoo lagi. Ha, wa man nimo ang anga. Ha? Taday. Aguroy. Taday. Dili siya makasodi ni nga kumpanya May Bogart. Ngano ka? Hoy, tubag ako ba? Ngano ka? Ay, wa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Gikapoy ka? Dali. Higda diri kay masahi anti ka. Oh, Ang imong cellphone, may bagting. nanawag man si mama? Oh. Hello, ma? Hain man karon. Diyan sa bahay, ma. Nga naman. Kauban pa nimo ang imong kalivin. Oo, diya sa Amy. Hoy, ngano na-mention ako ngan, ha? Pangutan ako no siya. Unsay iyang gibuhat ni Sarah ganiha. Oh, ha? Ngano? Wa ka niya sultihi nga miari siya ganiha kay nangitag dikil ni Sarah? Wa ko mahibaw, da. Naama ka siya. Pangutan ag unsa gyud iyang tuyok ni Sarah. Sige, bye. Hello? Hello, ma? Unsay gitawag ni mama nimo? Nganong miadto naman sa kaganina sa ilang mama? Naibaw man ka nga may trabaho ko. Masamay mo tuyo sa pagkadto. Miadto lang ko, Anton. Aron ikasulti gid nako si Sarah. Unsa may imong tuyo ni Sarah? Aron pahibawon. Nga hapit na ta magminyo. Usa? Nganong nakugang man ka? Nga nahibaw naman ka nga na in love ko nimo, dili ba? Wa mangilabot nimo ang tao, ha? Pero gituyuan na ginimog ato aron mangita gubot. Nasina ko niya. Siya nga imong gipamabdusan, pero aron dili mauwawan, gipakaslan sa imong manghod. Ano siya? Siniswerte? Wa pa man tingali mabulgar dito sa inyo ang iyang pagkamapahimuslanon, pues ako mao'y muyagyag sa iyang baho. Wa ka magkahilabti ni Sarah. Dili kinalan nga iya pa kong hilabtan, Anton. Ang gusto na kong mahitabo, nga mabulgar dito sa inyo ang matuod niyang pagkababae. Pagmahay ko biya imo, nganong gisultian ko ikaw sa matuod. O kinhalang masayod siya, nga wa na siya'y paglaob, nga imo pang balikan. Kay ni anak ko, nga maoy mo pugong. Og wa ko makauyon sa imong gibuhat. Anton! Wa mangilabot nimo si Sarah. Pero nganong imo manggiunan? Tungkol kay naglagot ko! Kay tuwa siya mo puyo sa inyo. Asawa siya sa kumanghod. Giminyuan lang siya sa imong manghod aron makalikay sa kaisog sa iyang amahan. Dili ba? Mao mo na imong gitugan ako? Wa ko mahinumdum nga misulti ko ni anak. Kadiotra God. Nasuko ka? Nga ako siya gisuhong sa inyo? Kingan, angay ba ko malipay? Ha? Nga naibaw man ko unsa kabuutan si Sarah. Pero miadto kay gyud dito aron mangita lang yung gubot. Oh. Anton! Kalagot ka sada. Anton, asa ka man? Pauli ko sa amoy. Imong labanan ka tong Sarah? Ako may mga ipasaylo tungod sa imong gibuhat. Kung muadto ka, muuban ko nimo. Unsa?
Kinahanglan may bawsad ko kung unsa iyang ipahaba nimo aron makahatag sad ko sa akong katarungan. Ini nasuko na si mama tungod sa imong kibuhat. Busa nagtuo ka ba? Nga iya kang paminawon, ha? Dini ka lang. Muuban ko! Misumbong din ni Mos Bogart? Nakasaksi man ko no siya. Unsay gibuhat niya atong babayhana di animo. Ma, ayaw na lagtug-ani si Mateo. Tingaling mo samot lang iyang kasuko siyang mangkuwang. Nganong migawas man sab kaganiya? May gipalit manggug ko, ma. Unya, maikog mo kung musugo ni Bogart ko. Mautong ako nalang mikawas. Tungod sa nahitabo, ayaw na lang yun pagawas. Gisweldohan ko man na si Bogart. Ayaw kaikog sa pagsugo niya. Kinsam siya magtuo nga mo ani patong babayhana din eh. Dili ba imo man kong gisultihan? Nga gisulirapan ka sa mga mata ni atong babayhana sa dihang mi ani siya? Kay nangita ni Anton. Timailan na to nga may kasuko nimo katong babayhana. Nganong masuko man siya nako. Ngawa man ko manghilabot sa ilang relasyon ni Anton. Tingalig na kasabot na siya. Nga mibati nagkapuol si Anton niya. Gusto na siyang buwagan. Unsa? Gisultihan ko ikaw ni Eni, Sarah. Aron masayod ka nga sa pagkakaroon. Nakutaw ang panghuna-huna ni Anton sa inyong kahimtang. Sa among kahimtang? Uwa ko makasabot, ma. Nganong nakutaw man in taon siya nga may nanghilabot niya? Mas maogani nang hilabot ang iyang kalivin. Sukad lang makita ni Anton ang inyong anak. Wa na siya mahimutang. Gusto siyang makugos. O kaha mugunit sa bata. Pero dili siya tugta ni Mateo. Iya man sanggiang ko ng bata. Maunay na sukaan ni Mateo, ma. Mibukal ang matuod nga pagbati ni Anton ngadto sa iyang anak. Mituo ka niya, ma? Ako siyang anak, Sarah. Og nakailag ayo ko sa akong mga anak. May managlahi silang kinaiya. Og kini, ako ng kabisado. Kami ragod mo ay magkauban ka ni Ato. Mahimong tuwaan ko ni mo, Sarah. Mahimo sang dili. Pero, gidaog si Anton sa iyang pagbati. Gugma sa amahan. Matuog na ko. May ubos ng tanimo eh. Ha? Asa may mong kahiubsan? Kung ganahan kang kiksulti na ako at tubang ako, ayaw kong talik di. Katugo na mong ko. Nasuko ka nga may ato ko sa inyo. O akong giaway ang mapahimuslanon mong ex. Matuog na ta. At tubang ako pa. May mubae ko gilabti, katugo na ko. Magsulti gud ta, Anton. Katugo na kay ko, unsa ba? Pero nangasol gid kada. Anton, gusto ko magkasulti tag maayo bahin sa imong ex. Unsa man nasuko gyud ka nga ako siyang gisong? Magkalagot niya eh. Anto ko gawas matog. Ayaw ko biya eh. Kung duwa ka pa magduka, ako duka na kay ko. Kung magunahon na ka sa pag-away nako, ugma na, ha? Kanang makapahuway nako. Samo kay kada. Anton, dili na ko mag-discuss sa imong ex. Ayaw ko biya eh. Okay. Mga tuog na ta. Ngano na amang ka sa sofa matog? Ari lang ko, Sarah. Bangon lang ko kung hilak ang munyika. Kung mahibaw ni mama nga naa ka diya matog, tingaling magtuo siya nga ako ning pagbuot. Wa man hibaw, mama ari kutog. O wasap siya hibaw, nagtupad tas katre. Imo na siyang gisultihan nga kitang tulo mo ay matog sa imong katre. Sulti ko? Ikay misulti ni mama. Nalipay mangganis mama kay misugot ko nga magtupad tang tulo. Wangan ako eh.
Nganong nausap naman sa daging mong desisyon, Mateo? Nganong naa naman sa kadiha matog? Kuyawan ko. Ha? Unsay kuyawan ka ba? Kuyawan, lagi ko Sara. Basta sikit atong kamot. Unsa? Lagi. Kurog dayon ko. Kining, sige na bi, ari lang ko tug sa supa. Aron, hindi ko kurog. Di lagi ko sulti, mama. Waman sa kuy angay kahadlukan. Basta nga, okay rikit ko kung magtupat ang tulo din ni Inday Barbie. Kurog lagi ko. Mukorog ka kay maminaw man kas mga binastos nga isulti ni Bogart nimo. Lo, di bara. Mateo, nibalik na sa kaan ang binata mong istorya, ha? Sorry, Sarah. Sorry, Jude. Di na ko musab. Kinahanglang imong timanan, Mateo. Nga gusto na ko nga mamahimo kang normal. Nakasabot ka ba sa akong tumong? Gusto kong mamahimong normal ang amahan sa akong anak. Pre ka matog? Say man, say. Yay. Murag tato na problema kung may gura. What's the matter man nimo, ha? Gusto, Sarah. Mahimo na ko normal kay papa ko sa amo munyika. Hindi! Kasayo na na imong sundo, Sarah. Lisod ko. Anong lisod mo ka, Dong? Nga para naman sa nani mo. Dong, tingnan na ibiyag, naigugma na ka ni Sarah. Si Sarah ba, naigugma na sa nimo? Ha? Nahigugma? Unsa na Bogart? Mga asa nimo eh. Nahingugma ba, nahingugma? Sa in English ba, nahingug mo? Na-in-love na si Sarah nimo. Mao na in English ang nahigugma? In love Sarah na ko? Ikaw, day. Di ka may love, Sarah. Waman ko sabot ang Bogart, oy. Grande ka nga, mawa ni mo si Sarah. Nga di gid mo magkita ni Sarah. Ganahan ka na? Di ko gustuhan na, oy. Gusto na ko. Permi ko kita niya. Parehas good munyika na ko. Gusto na ako na sila perme. Kita ko nila perme. Mo na love, Dong. In love gani ka sa usa ka tao. Di ka gusto nga di ni mo sila makita perme. Mo na love. Gusto ko kita nila perme. Ilag jud ko kung di na ko kita sarag munyika. Hila ka, Dong? Ilag jud ko, eh. Di na ko kita nila. O na, Dong. Manigugma. Love, kung mag-uol ka nga, di ka makakita nila. Sa ato pa, in love ka nila. Nganong dugay mang ko sabot Bogart? Amo na hinungdan, Dong, nga gusto si Sarah nga manormal ka. Normal mang good ko. Usahay mang good, Dong. Late ko yung gug ka. Kana pa'y imong nilaktan nga murag yung bata, magiko-hiko. Mo ni usbasad. Nganong ingon mang kuhan ni Bogart. Ay, nagpangutana na, Dong. Kalibutan nga nun yung anak ka. Ninoon, wa man sa kuy labot ni mo. Kinsa man labot na ako. Ayan na, pag-unahan na, Dong. Pinanggat ang mama ni mo. Sabot ka? Ug labaw nga pinangga sa ka ni Sarah, ha? Gay! Sakit na! Sorry. Pinangga mo ka? Pinangga ko, Sarah Bogart. Pinangga, uy. Pinangga ka mama ni mo. Pinangga sa kanako. Pinangga ka ni Sarah. Ug labaw sa tanan, gusto na si Sarah nga mahimo na kang normal. Aron normal ang papa ni Monica. Nga, mauwi ka. Sabot ka?
Lagot ko na ako, oy. Ano man? Wadya po ko kasabot. Natog, day! Ang animal, nagtuog yun nga natandog ko sa iyang gibuhat. Shit ni mo, Anton. Dili pa lang importante sa akong kinabuhi si Roger. Dili yun ko mugukod ng animal. In love lang yun kaayo ko ni Roger. O dili ko gusto mawa siya sa akong kinabuhi. Nga nung nasultihan sa nako si Roger nga mahimo na mong tuburan sa dagang kwarta si Anton. Karon, ako na hinoon ang yatagag assignment ano sa pagkilkil ni Anton. Hangtod mailog na mo ang ilang negosyo. Ma, Ngano, anak? maayo pa ko, ma. Ha? Kay ngano? Nasakit di ay ka? Unsa sakit, ma? Gilantan ka? Waoy. Oo, unsa man. Sakit ang imong tiyan? Wa man. Usa ba ay sakit nga imong gibati? Ako good. Di man ko parehas ninyo. Di ko normal. Mateo. Di na ko maayo, ma. Dali ragodong. Tupad na ako. Tupad na ko nimo, ma. Ngano bang nangutana man ka kung mamaayo ka ba? Aron, kasabot ko, unsa ng lab. Di ba nakasabot man ka unsay love? Di ba gitudloan ka man nako anang butanga? Ang imong gitudlo, maura ng love to my mama, to my papa, and to my brad Anton. Madara man sab na dong nga love to everyone. Ngano, di ni mo love sila si Sarah og ang imong monyeka? Samot na jud libog akong oma. Gusto na ko normal. Gusto na ko normal, ma. Gusto lagi ko normal, ma. Unsaon man nimo pagka-normal kundi ka mo sunod ni mama? Be, come here. Hug ni mama. Normal na ko? Oo, normal ka man, anak. Mukatawa na gud ang imong monyeka kung imong agwaon. Bright man akong munyika. Tungod kay Bright man sab ang naghagwa niya. Ako na? May lain pa ba di ang mohagwa sa imong monyeka? Bright di ay ko? Mateo. Dugay lagi kang misod sa tong kwarto. Nasuko ka na ako? Unsa man kasukan ako? Ambot lang. Normal ko, Sarah? Nganong nanguta naman ka na, Mateo? Di ko parehas sa brad na ko, Anton. Di sag ko parehas ni Bogart. Hasta po nimo. Unsa? Ganahan kay ko minaw inyong istorya.
Ay, pero akong istorya dugay. Unsa may dugay ba, uy? Ikaw rin kinahibaw sa imong sayop, no? Wala gyud mo reklamo nga kami may naminaw sa imong istorya. Lagi, no? Ngano nangutan naman ka kung normal ba ka? Doon na day hiwi sa imong pagkatao. Wadi ay? Wa man. Imo lagi ko badlungon. Ingon dayon ka. Ayaw lagi pagbinata. Natural nga badlungon ka. Aron dili ka mabantayan sa munika. Aha? Mga 2 years from now, Mateo, mahimo mo nang istoryahan ang munyeka. Onya, ganahan ka badlungon ka sa munyeka kay parehas mong sinultihan? Bata sab? Ingon anak, yun. Parehas de ko bata? Papa ka sa munyeka, Mateo. O kay papa man ka, kinahanglan dili ka magpinareha sa sinultihan sa usa ka bata. Sa usa ka munyeka. Wad you go kasabot, oy? Wa ka makasabot? Kasabot na lang nung di ka suko. Mateo, kung dili gani ka makasabot ba, pangutana gyud, ha? Wa may masuko nimo kung ayuhon lang sa nimo pagpangutana ang imong gikasulti. Nakasabot ka ba nako, Mateo? Sabot. Tinod anay? Honest. Okay na ka? Kinaunsam day ko. Gisapot. Ay, pamugos ka man, good. In love na gud ko nimo. Nagpaabot ko nga imo kong amaman. Pero, mubahos man sad kag kasuko. Sorry. Gikan magugos ka kapoy, good. Nya, kulit kay ka. Imo lang sad ka kong amaman gud gumanluod ko. Sorry, wa man ko kumaanad nga, mo amaam, good. Di sana ko type ang babae nga luuran. Unsa? Muna angay ni mo timanan. Di ko ganahan og luuran. Si Sarah di ay sa kamo pa. Dili di siya manluod. Wag yung kumahinom doon nga manluod si Sarah. Kung magkuyog ning duha, daliran ako siyang pasabton. Nga di ko ganahan sa lugar nga iyang magustuhan. Di sa siya mamugos. Di gyud. Buotan si Sarah. Paraygon o... Oh, may tindog man ka. Imo kong biyaan? Ganahan naman gud kang hisgutan si Sarah. Ikaw rabi unang misgot niya, ha? Sa sunod, pagpalit ng rice cooker, ha? Ingon man mga kaldirin. Aron magtuon kog luto. Gusto mong kakasaluto ni Sarah. Bisag supak sa akong buot Anton. Pero sundon ako si Sarah. Ang dili ko nimo biyaan. Naluoy man ko sa akong mga anak. Sige di ka maluoy, ma'am. Imo gunang anak. Nga no, ma'am? Unsa may mo... imo na silang biyaan? Unsa? Naluoy mo ka kanila. Nilandong Anton og Dumateo. Matay na ka? Hoy! Ay, Jiray! Kaamaw baya ni mo. Ang sarin mo sabot. Patyon man ko ni mo. Sorry, laim ko kagstrinaryahan, ma'am. Mura si tag na touch gamay ba kay nahadlok ro ba sa biya ko? Natouch mo, samot kag katouch kung wa kay sweldo. Ayan, amawa ka. Ayan, Kay doon na pa ba day ko'y laing anak bugart? Sila nga, imo sila kong anak, ma'am. Awli pa iya ka anak, ma'am, no? Kung imo kong anak. Uy, wa ko'y anak, tambok. Pero cute. Bawi, no? Salamat, ma'am. Hilom di bugart, oy. Ay, kaswerte sab nimo, no? Kung mamahimo ka na akong anak bugart. Murag mag-uol ko, nak. Pati. Mag-uol ko, tawgon ti kag anak. Unya, no, mahimo kang anak dako. Matakdan day kas kagwapo sa akong mga anak. Oh!
Suday, di ko gwapo, ma'am. Dili! Tanawa ko, ma'am. O, bebe. Sudungag maayo akong panagway, ha? Bino. Oo. Bino. Paduol. Amaw. Ay, idukot Rasmig. man akong now. Premig na si mong anak, no? Aw. Malipay masab ko bugart. Bebe, no, be. Binaw nga, be. Malipay masab ko bugart ko. Agay. Mamahimo ka na kong anak, ha? Kaning naungan, eh. Agay. Kay makaluag sa akong duganing naungan. Iyo na kong ikatulong anak, ma'am. Ha? Kawasan ni mo angay mamahimo na kong anak, oy. Maglibog latan ni mo, ma'am. Magaluag gunos dugan niya, mingong. Kawasin ni mo angay. Kalibog biyan ni ma'am, eh. Kita sa na yung sulutihan. Galibog ka. Galibog, digo. Hasta ko. Bitaw, mamay. Ay, ipang kusiluhan lang ti kagamay. Aron, mupahiyong ka ba? Ay, maulagi. Maunay akong giganahan ni mo, Bogart. Kay, maayo kaayo kang mulingaw na ako. Loim sagab ko ni mo, ma'am. Oh, loim man ka. Di ko gusto nga, sakit ka. Nga naman. Looy yung ka na ako, Bogart. Nangga ka, mamay. Ay, salamat Sobra itaw. ka Kay pinang- mibati yung kag maayo na ako. Madlo ko nga masakit ka, ma'am. Hinay na kay kaglakaw. Magluoy na kay ka. Salamat intawon sa imong concern, Bogart. Kaya kung mawa ka, ma'am, manay, musuldo na ko. Hala! Ha, maudi ay na ha. Perting tuon na nako ni mo ha. Tinuod bitaw, ma'am. Swerte ba ako nga nakaamo ti ka? Usay amo. Ay, usay amo, klaro ha. Nahimo ti kang amo ba? Ay, kay dili hinugo. Ha? Di hinugo. Yeah. Di sad nga saba. Oh. Munong ganahan mo, ma'am. Oh, bitaw. Bitaw, ma'am. Balik ta istorya nga nung naluoy yung kas mong anak. Nibalik gyud ka no. Ay. Kuan manggod, Bogart. Naluoy ko nila ba? Kay usara ka babay ang ilang gihigugma. Malagi, ma'am, no? Pero ang kadimalas lang ron si Dong Anton kay maldita kay ang kalibin, eh. Abi ba ni mo, ma'am? May istorya mo kita ni. Sige, Bogart. Kana bahalam sultin lagi ko tinood nga akong pagtan-aw tong bayana. Oh. Pura mo nog digger gold. Usay digger gold. Anong gold digger ba? Bitaw. Parehas tag pagtan-aw atong babayhana, Bogart. Malagi, ma'am. Di ka tukit ini Dong Anton tong bayana, no? Di ka sorpresa ra buhutan. Lami kayo, dut kay porma. Indot og porma. Lagi. Ha, unya. Di pa sila sana mabutan kayo. Aw. Ngano kang nakig-istorya kung tubay ni mo, Bogart, no? Una makailang kasulugoon, ma'am. Hindi na lang. Huwag mo ko ilaing ka istorya. Agwantahon tanan lang ka. Gani. Nga mo tubag pagyugos imo. Kabagan lang ko, ma'am. Sige. Sige. No, digid sila pareha ni Sarah to imong giingon, no? Oo. Maulagi na. Nga nga ko lang naluyan, Bogart ba? Kay mamina ko sila nako. Nga ang mga anak, naguna-huna gyud nako ba? Okay. Maginay tinuod, ma'am. Tahod gyud sila nimo. Unsay tahod? Tahod ba? Tauran kag tahod. Tahod ba? Kanang respect sila nimo ba? Kauragi wa mo tahod nako, Bogart. Wagod taon. Tingsi. Mao gani na. Kay. Mao bitaw Bogart, oy. Natandog kay kus desisyon ni Anton karong bag-o ba. May istorya-istoryahan giti ka ni Bogart. Kay abi nimo, Bogart. Ganon, ma'am. Gusto lang niyang dawaton nga maoy muda sa nahuna-hunaan kong branch sa Cagayan aron malayo siya ni Sarah. Ha? Maulagi, Bogart. May patigbabaw karon sa balatian ni Anton ang gugmang ito ni Sarah. Ang first love tingali ni Dong Anton si Sarah, ma'am. Aw, naamguhan niya ang maong pagbati sa dihang iyang nakita ang iyang anak. Siya may amahan. Maugani. Ngani. Bati baya kong kaluoy ni Anton, Bogart sa mauniyang desisyon nga andam siyang musakripisyo aron dili magubot ang pagpuyo nila ni Mateo ug Sarah. Buutan ni mga anak. Lagi, nabuutan, no? Nanginungdan nga magpalayo siya. O gani. Unya,
Dawato niya ang akong gi-offer niya nga maoy muda sa branch sa Cagayan. Ako sa ma'am, siya makay desido kayo. Sa desido. Desidido ba? Mabaita ning akong kaistorya. Nga nung galing itubay na nagiging taon ini. Tabang, Lord. Tabang, Ay, Lord. pero sige na lang, be. Okay. Tagaan lang yun ka og higayon nga. Huwag ko'y laing kapahungawan ko gani. din ni Bugart. Nais kay gusulti kang Matiyo. Di ba? Oo, lagi. Gani. May man ka kay murag tarong ka kag-utok. Basig sobra pa kang Matiyo. Ay, minaw, Bugart. Di ko. Minaw ba? Ang iyang hangyo nako nga mga tuming duhas Cagayan arong iya makita ang lugar. Oh, mo ba ma'am? Wala ka di mo si Dong Anton. Oh, maunay akong plano. Pero may bati sab kong kahadlok. Madlok mo ka ma'am. Lunod yung barko. At yun nasad ko nimo. Unsa kini mong gikadlokan kay? Usay bahit tabo sa ibo-bo na kong puhunas Cagayan aron pananglit ko mo kalit og atras si Anton. Nga dili ni ay padayon ang pagdas among brand sa Cagayan. Usay mahitabo, Bugart. Ay, nangutana man ko ninyo, Bugart. Grabihan ako, ma'am. Kani, ma'am. Intelligent kini pagpangutanaha, ma'am. Sige, be. Papirmahon din mo siya kontrata. Wah, karon pa ka na, no? Okay. Uy. Bugart akong anak, Bugart. Akong papirmahon og kontrata. Oh. Ha? Di ka gusto kontrata, ma'am. Utong lang ka. Unsa? Daan pa ko. Largat nga limis si Mama sa Cagayan. Doon na miya tuon dito. Unsa? Dugay na kong giofira ni Mama nga mo imuda sa tukuron nga branch dito sa Cagayan. Di ba giingnan taman ka? Nga dili makaayo nimo nga mahimo lang manager sa layong lugar? Labi nag-branch lang? Amy, pagbuot ni Mama, unsa ba ka? Ano dili man ka mo insister? Tiguwang na gud ang imong inahan. Angayan na gyud na siya nga ilisan. Amy! Anton, angayan ka kaayo nga mamahimong manager sa inyong kumpanya. O unsa imong buhaton? Kung dawaton ko ang offer ni Mama nga mamahimong manager sa among branch dito. Wa kay angay sa usa lang ka branch. Unsa lagi imong buhaton? Kung tumanan ko sa Mama sa iyang gusto. Imo kong buwagan? Ha, Amy? Unsa? Nganong ako ka mangbuhagan? Iwa man matuman imong gusto. Nainlab na yun ko nimo. Unya buwagan tanuon ka. Mag-uol ko. Amy. Sige lang kung hangip si Mama nimo, good. Maluoy ra lagi na siya nimo, Anton. Ako nang gisultihan sa Mama. Nga akong dawaton ang iyang offer. Unsa? Mao na mga tumis Mama sa Cagayan. Ug kung makauyon ko sa lugar, ingon man sa mga tao nga akong kauban, mahimong magpabili na lang ko dito. Unsa? Samok na akong kinabuhi din eh. Unya ako? Nga naman ka? Imo lang kong biyaan din he? Wa ka man kay gusto nga dawaton kong offer ni Mama. O busa magpabilin ka din eh. No. Unsa? Desisyon naman kag imo eh. Nganong wa man ko nimo pahibawa na. Una ka makigsulti ni Mama nimo. Naibaw kung di ka musugot. Busa nga nung maghago pa man ko sa pagpakigsulti nimo. Pabilin ka din eh. Umularga kong Cagayan. Dili ko musugot. Sarah, wa gani ko din ayaw gid paggawas nga ikaw ra ha. Asam di ka, ma? Manlarga mi si Anton sa Cagayan de Oro. Magunsa man mo dito? Gustong tan-aw di Anton ang lugar nga tukuran unya sa among branch dito. Misugot na siya nga siya ay mo manage dito. Labing maayo hinoon, ma. Nahibaw ka ba nga nung nakadesisyon ni ini si Anton? Wa, ma. Tungod nimo. Unsa? Mao na'y tinuod, Sarah. Magpalayo si Anton aron dili ka na masuko. Ug si Mateo, dili mapugo sa pagsukol niya.
Mayo ka na kauna-una siya pagpalayo, ma. Wa siya mahimo kung ipamugos niya iyang tinguha din ako. Naluoy ko ni Anton. May karma gidi ay. Sarah. Sorry, ma, ha? Pero dili ko mahimong kalimtan ang gibuhat ni Anton nako og sa among anak. Dili ko ikaw mabasol, Sarah. Ayaw lang kalimot. Tao lang si Anton. Dili sa kumakabasol ni mo, ma. Kung labanan ni mo si Anton, imugod siyang anak. Anak sab nako si Mateo. Og labaw na kinahanglan sa akong pagpangka og pagmahal si Mateo. Kung tinuod nga dili na mihatagan ni Anton og problema, nganong dili naman lang niya pakaslan ang iyang kalivin? Iya man gani kining buwagan. Unsa magipagtuo ni Anton sa mga babae? Duwaan? Ikaw mao'y gihigugma ni Anton, Sarah. Og mituo kasad, ma? Nakita ko kana sa iyang mga mata. Ang kamatinudanon sa iyang ditugan ako. Ug aron dili siya makasaha sa iyang manghod ug diha nimo, siya mao'y magpalayo. Ingna lang siya palihog, ma. Nga kung magpalayo ang gani siya, iyang tinudon. Og dili niya ipasangil nga kay mular ka siya, makahimo siya sa pagkugos o paghawak sa among anak. Dili ko siya tugutan bisag sa paghikap lang studlo sa akong anak. Bugart. Ayay ka ni, mauna sa ni. Ahay. Agoy choice as iba. Storyan lang, Ma'am God. Storya na lang tayo. Oh. Dali, minaw ha. Lagi. Mawa akong pila ka adlaw dinis ato. Ayaw baya gipasagdis Mateo ha. Anong imo man kung tugunan na ma'am, nga doon na may asawa si Dong Mateo, ha? Bogart, may kagid sa sitwasyon nilang duha ha. Asawa lang ni Mateo si Sarah sa papel. Bitaw, papel, bitaw. Natuo sa di ka, ma'am, nga kung wa ka, pasagdan siya ni Sarah si Mateo. Ay, kung pasangin liana, Bogart. Wa man. Ikaw ha? Wa man. Kinsa man kuno kang musudyaan ang rin ako. Ay, de, boy ramday ko, no? Boy lagi ko, ma'am. Pero giisip yan ako si Sarah o si Dong Mateo nga iyang bana, ma'am. Iyang giisip ba? Nga si Bana, si Mateo. Si Bana, si Mati. Pero ay kabalaka na, ma'am. Labanan dyan ako si Mateo. Ay kagool. Larga, mama? Ato na siya langit, Dong. Langit? Larga man. Ato, sakay sila ng plano. Ato, siya langit. Oh. Kauban sila ni Brad Anthony mo. Ako di ay. Imo na biyaan mo manyika. Akong tatuon. O niya, imong biyaan si Sarah. Uban nun po. Bini mo eh. Musugod kang pauban nun si Sarah nga. Kauban mo na mama ni mo ang paglarga. Ang imong Brad Anton. Sugod ka Sarah na. Di ko sugot oy. Oh, naaram rin na day mo na diha. Banon kayo kay ka eh. Banon kayo ka. Unya, masuko ka kung kauban ni mo ang imong maguwang og si Sarah. Nganong uban man Brad nako Anton. Ani ni Dong, ani ni. Adto na mo trabaho si Brad Anton ni Moslayo. Aron dili na siya masisigig away. Away? Oh. Di na balik din ni Brad nako Anton? Di na. Mingaon di ko ako Brad Anton. Sana ang bini mo. Mingawon kuno ka. Unyag magsingkahay sila si Anton o si Sarah. Masuko ka. Saan may mingaw ni Mana? Ang hilak man Sarah. Di ko gusto hilak Sarah. Ano di mo ka musugot ng hilak Sarah? Luoy, man Mateo Sarah. Ay, ni mo rong eh. Huwag mo tingali kay kasing-kasing? Nganong nguwa man ko'y kasing-kasing Bugart? Kay di magkakamaong mahigugma. But ay, libog ko ni mo ay. May na kay maglibog ko kasi ako. Maglibog ko ni mo. Bantay bitag mo hangyo ka na ako, ha nga.
Magpakutaw ka gatas, bahala ka. Ala. Wal, nabara ko. Pagkutaw ni mo gatas, ha? Ala, Sara! Na, nagbinata na natin. Oh, okay. Ay, kabon na ako ba? Ayaw, subog sa ano ba? Ayaw. Ano lagi magbinata ka, ha? Buin ang kamot, baho. Di niya magagikan. Dito CR. Limot manjud ko, eh. Doon lang nako, mama. Tana ko niya. Nganong kuyog sila, Brad nako, Anton. Sige, ha? Oh, mga tuog lang tayo nga di ta manihapon. May noon, mga pasmutan duha. Nya, mamatay. Bako ka, eh. Madlok ka mamatay. Ngano? Mahadlok ka nga dili na mo makita ni Sarah. Anong napil yung Sarah? Si may nung dana na ba? Ganong imo lang kong ibilin din eh. Huwag ko kay gusto nga mag-manage kong brands good. Ing nagyod, nga dili ka may mong mahigugman ako. Tungod ka nagpabilin pa man sa imong kasing-kasing si Sarah. Ay, ikaw rin nagsulti na. Sige na, mga una ta. Ganon dili lagi ko ni mo dadun sa Cagayan. Mga to ramis mama kahit an-aon sa anak ko ang dapit. Kung makauyon ko, igo na ko ang akong plano. Sige na, mga ano ta. Wa pa ko ganahi. Ako na lang mo palit og atong panihapon. Ay, ako na lang, uy. Kwartabi. Larga di ay ka, ma. Kinsay nagsulti nimo? Bugart ay. Manglarga mi si kuya nimo dong, mga tumi sa Cagayan. Kay nakahuna-huna ko nga magtukod dito branch. Di na balik din ni Brad nako, Anton. Kung makagusto dito ang imong Brad, dili na siya mo pauli din eh. Mingaw ko, Brad nako, Anton, ma. Kung mo anhibitaw imong Brad, imo man siyang suklan. Mudayon ka maglaban ni Sarah. Maayo nang tua siya sa layo, aron dili na sila magkalahlis ni Sarah. Brad nako, Anton, mansab, iyo mang awayon, Sarah. Maulag kina. Nakahukom na lang imong Brad nga siya nalay magpalayo. Mingaw ko, Brad nako, Anton. Mingawon ka gyud. Kani adto suod man kaayo mong duwa. Pirmi kud mong magduwag, Chess. Pirmi kang iuban ni Brad nimo, Anton, kun musuroy siya. Labi na gyud kun muduwa siyag basket. Lagi man, no? Pinangga di ay gihapon nimo imong Brad, Anton? Pinangga, uy. Unya, musugot na ka nga makaduol siya sa munyeka. Dili! Akong siguroon sa mama kung kano sa aming manglarga. Brad nako, Anton. Uy, Brad! Nalipay kay ko nga mitagad ka na nako. Brad, good ka nako. Migo good kayo ta. Kung mao nang migo dayetang duha, musugot na ka nga mugunit ko sa bata, ha? Sugot ka? Dong? Diloy! Oh, Dong Mateo. Migo man ka ta. Dinata migo, oy. Ha? Ngano, bitaw, angkon ka munika? Ako ra munika, oy. Dong Mateo! Brad, kadiyot lang! Ay, huwag na gimulingin ako sa Mateo na. Ay, kung saan ko magkasa pagkonbinsir nga ako manghod. Aron makaduol ko sa akong anak. Ganahan na kay kung makakugos sa akong anak. Ayaw gawas munika. Ha? Nga naman? Na monster. Unsa? Uon si monster?
Brad na ko Anton good. Abot siya. Migo konomi. Unya, ikap siya sa ako munyika. Wa ka mo sugot? Uwaoy. Iya palang zadon munyika. Ilak kog maayo. Ingon anak nimo kamahal ang munyeka, Mateo? Uy. Bisan og ikaw na mo'y muilis ang diaper? Lipay, gani ko. Ilisan siya diaper. Sikad dayon. Dayon, human basta ilis diaper. Lipay, sab kayo, Papa, munika. Basta lipay, munika. Nganon dili man parehas mo panghuna-huna ang matuod nga amahan sa akong anak. Ni aman lagi ka. Ikaw gaya akong tuyo, ma. Gisakitan lang ko sa buhat ni Mateo. Nagkita mo si Mateo? Di gid sumusugot nga makakita ko sa kong anak. Dili ka makabasol kung ingon ni Ana ang imong manghod. Gihatagan banggod nimo siyag nindot nga imagination bahin sa usa ka living doll. Munyeka. Ako to gibuhat, ma. Aron musugot siya nga magpakasal ni Sarah. Karon nga iya nagyong nasaksihan ang paghulagway mo sa usa ka munyeka. Dili mo na malaksi pa sa iyang panabot ang kanindot di ay nga mugam og munyeka. Usa ka bata nga tinud-anay mo hilak, nga mo katawa og kusog kaayong magpatid-patid kun malipay. Pero kung mo okay lang si Sarah sa akong nauna, ma, mahimong Imong dawaan sa kalipay ang imong manghod. malipay sa ka si Mateo o ba ni Sarah? O si Sarah, makaangkon kag matuod nga kalipay gikan ni Mateo, ma? Dili una ta maghisgot mahitungod ni anang butanga. Nganong ni ka man? Mangutana unta ko nimo, ma. Kung kano sa agit ang largag Cagayan. Ako pang gi-arrange ang atong biyahe. Pahibawon ka lang unya nako kung ready na ang atong biyahe. Oy. Unsa ka? Doon ako gibantayan. Sino batayan? Brad na ko, Anton. Nya di ay. Niya. Maore nga mura kag sundao diha gamarcha-marcha. Saman. Mo kay pusil? Saon man, pusil? Aron itira nimo si mong kontra. Tira? Unsa na bugard, oy? Ay, pangutan na di ay. Ay, regulo sige lakaw-lakaw kuno doon eh. Ay, sige, marcha-marcha kay makalibog biya na. Unsa libog? Makutaw sa utok, makutaw ng utok mo, naliman kag padung ka dito, nya inigabot ni mo sa tumoy, balik ni sa gaw, nya munong ni sa tumoy. Unsa man na, oy? Pulos man tumoy. Ayun, lagi sige, marcha-marcha. Ano go ng imong enerjiya na? Mawa na imong kinauna na. Gutumon ka. Gutom, bitaw ko bugart. Tuan na lagi. Gutom na ka. Para ba mga luto, Sarah? Ikaw lang luto bugart. So may ako lutoon, be? Kuan. Bisag unsa lang good. Basta lami. Kuya, luto ni Sarah. Di ko mauluto, Sarah, mong lamiwi. Dahil pa bugart, ha? Oo naman. Kita, naku ako kontra, eh. Patay jud ni kontra ba? Ha? Sige, ma, doon lang ko.
Magpaabot ako sa imong ghost signal. Niya, budget ka, ha? Mateo, mianhi ang imong Brad Anton. Kay nangutan na kanus ami mo larga. Larga? Dong, di mo guta kontra? Kontrata, oy! Mateo, imo siyang maguwang. Imong Brad. Angkon man niya akong manikabi. Migo man ta, di ba? Migo lang kita. Oo, walang labot ako manika. Ay nakahadlok dong. Kay pila ka adlaw gikan karon. Layo na ko ninyo. Di na unya mo kakita na ako. Patay na ka? Mateo. Ayaw lang angkon akong manika. Aron di ko gusto patay ka. Sige dong, mulakaw na ko. Diretso lakaw, ha? Ay, Mateo. Wa man din ang auto ni Anton. May trabaho na siya. Nausab na gyud ni si Anton. Mulakaw naman siya nga dili na magpahibaw na ako. Oh, iyakin ang auto. Diin man ni siya gikan. Miato ko sa amo kay nagsusi ko ni mama kung kanus ami mga tus kagayan. Kanus aman ko, no? Iyara ko na kung pahibawon. Kanang sigurado na may makalarga. Doon na ka ba gitago na ako, Anton? Gitago? Unsa man? Ambot lang nimo. Ay, sige naman hinuog kag duda eh. Unsa man nakaandam na kag pamahaw na to? Ikay milakaw. Dito ralig ko sa amo lagi. Waday ka nila agdaha sa pagpamahaw. Maligo na ko eh. Oo. Ipalit na lang pamahaw na to. Aron human kong mukaon mo trabaho na ko. Tuwa na si Anton? Ay nakabakala ka, Sarah. Milakaw na na si Dong Anton. Mao ba? Ganun sa'yo man si Mianhi. Mura man tog nag-istorya sila si ma'am. Murag manarga ko no sila. Pero wa pa lang maklaro ni ma'am ang iyang kontak dito. Mura lagig nagka-cute ng tingog lagi ni mo, Bogart. Ay, ko ano. Okay ra ka? Okay naman. Pero maayon tag-ato na lang siya dito. Mahimo ka na, day. Nga barkadista makitong tawana. Dito mabuhi og probinsya lang. Kauban man kaniyang ka-live-in? Murag, di naman napi si Dong Anton niya itong bihan na, day. Og mituosad ka? Murag makatuosad, sir. Kay si Dong Anton, good. Bisag playboy, di gid siya gusto niya ng babae nga palaaway. Ako, dili mo ko palaaway. Nganong wa man siya gusto na ako. Kitsa ingon mo. Kung may gusto pa siya na ako, Bogart. Nganong dili man siya mo'y akong gipakaslan. Nganong si Mateo man. Ambot lang, day, sir, oy. Gika na sab ni ma'am ang nakuha na kong kasayuran na wa na'y gusto si Dong Anton na tuyang ginganlan og Amy. Kisingan sa babae? Amy. Kanusa lagi mo manglarga sa imong mama? Pahiwaon nalig kong mama lagi. Saan ka? Tingalag nagsabot na mo. Pero dili lang ko ni masultihan. Ay, anong di man kamutuon ako eh? Tungkol kay feel na ako. Murag mo na kong gilikayan. Unsa? Likayan. Bitaw. Anton, higog mabaya ko ni mo, ha? O kining atong relasyon, doon na na'y commitment. Eme, ikaw raman sa nami sulti ka ni Adto. Nga wa tay commitment sa usag-usa, di ba? Anton, tao lang ko. Nga mahimong mausab.
Og nausab gyud ang akong pagbati nimo. Pero di ba ito magisgot og kasal, ha? Basta, ayaw lang gyud kong biyae. Mateo, ngano ka? Waoy. Nganong imo man dayon kong gitalikdan? Na makakanako, no? Walagi. Onya, nganong nasakpan man ti ka nga nagsige kag tutok nako? Ganoon lang, Mateo. Sarah, pwede gakos, Mateo? Oh. Kinsay nagtudlo nimo aron mo gakos kanako? Wa man nagtudlo nako, Sarah. Ngano di ay? Di pwede? Mateo, naluoy ba ako nimo? Naamong ka lang yun sa kabuang sa imong maguwang. Naluoy ko nimo kay wa ka masayod asa mo ilugar ang imong kaugalingon. Wa man ko sabot, ana, Sir Araoy. Dili ka gyud makasabot. Kay bisan sa una-una lang. Wa man gyud mo panganduya nga maingon ini ang imong kinabuhi. Sentimental na, Sarah? Tug-ani lang gyud ko, Mateo. Diin ka ni anang pong nga gakos. Bugart, oy. Kinigid agis Bogart lagi. Binuangan ka lang yun. Bisag unsay ang itudlo ni mga binastos. Ayaw gyud sunda, ha? Og ayaw sag seryoso, ha? Nakasabot ka ba nako, Mateo? Limpyo na yung kusina, sir. Hindi na imong pagluto. Ikaw ba? Oh. Maayo kay kamubutang og mali siya sa una-una ni Mateo, no? Ha? Nakasaha ko ni mo, sir? Nakasaha kaayo, Bogart. Og dakog yung sa ang imong gihimo nga to ni Mateo. Ha? Usa may akong sa, sir? Nganong imo man gitudluan si Mateo aron mo gakos siya nako? Kasi may sulti, na. Si Mateo? Sige, sulti, dili ako. Ay, pag binuang ha, Bogart? Hain man siya, bi. Patakal, sumbong ta, ay. Magi ko magtulo niya, magdako siya ni mo, day. Ngano makahuna-huna man sad siya, anak, be? Sa iyang mentalidad, makahimo ka siya sa paghuna-huna unsay gakos? Ani mo gani, sir. Paminag mayo, ha? Sige ko na, be. Aron makasabot ka ba nga nung naghisgot na mo ang gakos? Sige. Unsa man ko na na. Gusto mo siya nga mahimong normal, sir. Gusto na ko na siya nga maparehas na ako, o diba, sa iyang Brad Anton. Mo to nasugyot yun ako nga, gakson ka ni mo si Sarah, para manormal ka. Di ikaw kit lagi nagtudlo ni Mateo? Pero dili na binastos akong pagsulti niya, sir. Gitarong sagna ko. Sa sunod ba? Saman. So, sige mo kagngisi diha. Alay. Sige mo kapakyut-kyut, uy. Masing ganahan. Saba diha, Bogart, uy. Ikaw ba? Ayaw na lang gitsag tudlo, bahin sa pagabuhaton sa usa ka magtiayon, ha? Unsa na, Bogart. Bogart na nun. Sir, yabag naman intahon ka, uy. seryoso ko akong pangutana. Seryoso ni. Sama na. Kung muromansa si Mateo ni mo, masugot ka? Mansa? Makasabot ko, sir. Makasabot ako kung di ka tungod kay mura magugbata ang paminsan ni Dong Mateo. Pero dako-dako raman ang bata, Nya? Pero imo siyang bana ba? Bogart, kung walay mo tudlo ni Mateo, nakasiguro ko nga dili makahuna-hunaan na sa Mateo. Sa ato pa. Mahimo ba, Bogart? Di lang ta mag-iskot, ana? Nakasabot ako si mong tumong. Ganahan ka. Ha? Nakasabot ka? Sayon rang sabton, Bogart. Nga dili ko mahimong higugmaon si Mateo tungod sa iyang kahimtang.
O kung dili ko bagyod matugyan niya ang akong pagkababae. Kay Tano. Naluoy ko ni Mateo. Naluoy mo day ka? Tagay, siya siyang gusto. Bogart, dili sa lisod kong maon. Aram day na. Sugot na lang. O galing lang. Labas pa sa akong panumduman ang nahitabo namon ni Anton. Sa pagkakaroon, og ambot hangtod kanus ang akong pagpugong nga wa na untay laing lalaki nga moagi pa sa akong kinabuhi. Ma, nga nang imong kong ipatawag. Aron pahibawon ka nga ugma, mamahimo na tang mularga pa ingon sa Cagayan. Tinuod, ma? Excited ka? Of course, ma. Ako gining pangayo nimo. Unya karon, imo nang gihatag. Di ka ako malipay, ma. Di ko bation og kahinam. Nya, ugma na gyud ta manglarga. Ugma sa buntag. Ha? May barko di ugma sa buntag, ma. Usay barko. Mag-plane ta mo paingon dito. Nagpalukat na ko. Mayo noon, ma. Kitarang duha ang manglarga, ha? Dili ko gusto nga iuban nimo ang imong ka-live-in. Dili ko gusto nga dunay magsamok-samok nimo. Oh, sayo man lagi ka. Wa mo'y trabaho. Do naman, pero miuloy ko. Aron mangandam ko. Mangandam sa unsa. Ugma nami sa buntag manglarga si mama sa Cagayan. Ah, uban ko? Kami lang unang duha si mama. Iya pang ipakita na ko ang lugar nga tukuran sa among branch. Anton, gusto sa kumutan-aw sa lugar. Aron doon ako'y matabang. Di palagi mahimo. Nga naman. Di gusto si mama nga iuban ko ikaw. Unsa? Ay. Sorry to tell you, Amy. Nga na bad shot good si mama tungod sa imong gipangbuhat. Kayon sa mong kuya akong gibuhat. Ang papangilabot mo ni Sarah sa kasal. Ug ang pag-adto mo sa bahay aron sulngon si Sarah. Milaban siya ni Adtong Sara. Natural matingali mo laban sa mama. Kay iya gunang umagad ang imong gipasipadan. Hangtod ka milaban sa di Sara. Kung anong naapil man ko. Maapil ka gyud. Kay imong ex si Sara. Anton, tingalig nalimot ka ha. Ikaw ang mitugaan ako nga ikay nakapamabdos ni Sara. Sige, balik, ano eh? Oh, ako yung balik-balikon, Anton. Aron mahinumdum ka, nga na-inlove na ko nimo. Busawa ka na higayon nga imo pang balikan si Sara. Minyo na si Sarah. Minyo lagi. Pero dako ang akong duda. Nga sa usa mo lang kakablit ni atong pabayana, mo arangkada dayon ni sa pag-uban nimo. Imi. Ngano? Nagtuo ka, nga wa ko magduda nga kablit to noon rasada nimo ni atong Sara. Sus ni mo eh. Di na ta magisgot may tungod ni Sarah. Tabangin nung ko sa pagpanghipo sa akong mga dadonon. Mauban ko. Di lagi mahimo, di mo sugot sa mama. Ngano dili man sad ka mo insister? Nakasa ka. Busa nga nung mo yung sister pa man ko. Anton, imo gud kong labanan. Panalipdan nga nung ako tong nabuhat. Nanaway ka sa kumanghod. Unya, labanan ka na ako? Ako di kang panalipdan? Musamot nga ayran ko sa imong inahan. Kadili man sad ka makamaong mo laban ako. Mahimo ba, di na ta maglalis? Mularga ko. Ug di ko gusto nga mularga ko nga mag-away tando. Kung imo pasagda akong paubanon, wa gyoy away nga mahitabo, Unya Anton. na kauban ako. Kung ako rin mularga. Pero si mama nga akong kauban ugma. Busa ay pamugos. May ubos gid ko nimo. Ano mahiubos man ka? Imo lang gyud kong biyaan. Giingnan ka na nanako nga kauban ka na ako kung ako rin mularga. Sige lang. Sa gayon nga makauyon ko sa lugar. Ug adto na ko manarbaho. Dadon ka na ako dito. Ug adto na ta dito, mamuyo, okay? Sa ato pa. Kung pugngan ka nako, di gyud ka mo sugot. Unsay pugngan? Nga adto dito manarbaho. Imi, ako mo'y nang hangyo ni mama. Busa di ka makapugong. Wa ka mahadlok. Nga dili ka na makakita nako, inigbalik nimo din eh. Usa, Nahiubos ko nimo. Kay magtuman ka gid sa imong gusto. Busa, unsa pa ba kapuslanan nga imo pa kumaabtan din eh.
dili na mausab ang akong desisyon. Oh. Kung di ni mo sabto ng akong tinguha, o pues, wa ko'y mahimo. Pero mularga gyud ko. Mulargami si Anton, ugma. Larga mo, Brad nako, Anton, ma. O anak, atuon na mo ang lugar diin tukuron ko ang atong branch dito. Maayo nga nakahuna-una na siya nga magpalayo. Gisakitan na kuno siya sa paglikay ni Mateus bata. Nga dili gani kuno siya makagunit. Abi kay nakita naman niya ang bunga siyang kabuang. Nakaamgo na siya sa kabililhon sa usa ka anak. Nakaamgo na si Anton sa iyang pagkalatagaw. Uwahi lang. Muuban ang iyang ka-live-in, ma? Muuban unta, pero wa ko musugot. Maglagot di ko makakita ni atong babayhana. Larga gani, Brad nako, Anton, ma. Ayaw na siya pauli din niya. Dili ka ba mingawon sa imong maguwang? But lang, lagot lang ko, ang guniyak, akong munika. Maugani nga magpalayo na lang ang imong Brad Anton. Aron magmalinaw na mo sa imong munyeka. Ingon man kang Sara. Basta, di na siya pauli din eh. Di ka mingawon sa imong maguwang. Di ba suod man mo kani adto? Ngawon sab. Pero kung sige siya agaw akong nika, lagot ko niya. Mateo, magpalayo na ang imong Brad Anton. Angay kang magpasalamat nga magmalinaw na ang atong kahimtang uban sa atong munyeka. Ma, ing na si Anton nga salamat nga nakasabot na siya sa sitwasyon. Iampo na ako nga magmalipayon siya uban siyang ka-live-in. Naguna-una gani siya. Unsaon ni niya sa pagbuwag. Unsa? Maunay iyang gisulti na ako. Sara, itugyan ako nimo si Mateo, ha? Ayaw ka bala ka, ma. At imanon ko si Mateo o ang among anak. Palihog lang kong ingon ni Anton nga nagpasalamat ko kung tinud-anay na siyang nagtinguha sa among malinaw nga pagpuyo. Ato na ko. Nagila ka? Sakit na ini biyaw, ano. Come on, Amy. Hindi mo ko magtugay dito ba? Nagmahay ko. Sa may mo gimahayan. Nga nung nakaton pagid ko nga ma-inlove ni mo. Oh, Sukad masukad. Karon pagid ko mabatiin eh. Amy, di mo ko magtugay dito. Imo lang gidunta kong gipamugo sa imong inahan. Na-inlove na good ko nimo, Anton. Natural, mingawon ko nimo. Amy, di lagi ko magtugay dito. Noon sa ka ba? Kay bawo ka ng tuwa ka sa trabaho. Abi nimo, gusto gid ko nga moapas nimo, ana. Kay bihawon lagi ko nimo. Karon pagid nga, labangon pagid og laod ang imong pagpalayo nako. Ay, baby. Sabi yan yung bayhana eh. Palang niya ka maghimog milagro, di may tabo nga balibara ni mama nga kung hangyo nga iuban ko ikaw. Niyang kay gud ni mama nimo, di ba? Miyangyo ko eh. Kung saan man. Nga na-turn off man nimo ang akong inahan ko. Mo nang di po niya kapugngan ang iyang kalagot nimo. Ay, tao eh. Sige na yan na paghilak niya. Ay, yun na rin. Sa may gusto nimo pasalubong. Ikaw. Sige. Dadaan ka na ako sa imong paborito. Kay baw di ay ka sa ako paborito. Oo naman oh. Durian. Oh. Daghana ha, aron natagbaw ko. Sige. Daghanon ako sa katrak. Sige na, doon ako. Kapiton pa na ako sa mama, okay? Magkita na sa diay mo ni Sarah. Ako tawag ang daan sa mama. Kung sa gawas na lang siya maghuwat na ako.
gago. Mituog yun nga mingahon ko niya. Sugdan ko na ang akong role. Unahon ako pagupa ang dughan ni atong Sara. Ma, asa man mo dadon akong munyika? Paigon na dinhi ang imong Brad Anton dong. Imo day dadon munyika? Ang binabi! Ang bina... Mateo, gusto lang kong muhahok sa bata. Igdayon kong sakay sa auto sa imong Brad Anton. Kita sa Brad na ko, Anton, akong munyika? Dili ba siya manaog sa auto? Ilad sa munyada! Mateo. Bi, munyika, bi! Di ko gusto. Kita Brad na ko, Anton, akong munyika. Dali, munyika! Dali! Mahilak na lang hinuon si baby. Di ko gusto. Kita Brad na ko, Anton, akong munyika. Ngano ka? Na Brad na ko, Anton. Tago na ko, munyika. Hain naman sila. Tuwa na. Nakakita siya sa munyeka? Waoy. Dali-dali naman gusto din, he. Ano man, gool ka? Nganong mag-uulman ko? Oo, man ka. Kita, Brad, na ko, Anton, sa ako munyika. Nalipay manggani hinuon ko, Mateo. Tungod kay imong yung gilabanan ng akong tinguha. Nga maahaw si Brad ni mo Anton sa bata. Lo. Imnon, Brad na ko, Anton, akong munyika. Ha? Unsa pa imnon, uy? Ingon ka, uhaw. Ahaw, Mateo. Ahaw. Nga mahangol si Anton nga makakita sa iyang anak ba? Ako lang munyika. Walabot Brad na ko, Anton. Ako lang munyika, Sara. Ako lang walabot na ko, Brad na ko, Anton. Unsa man, doon na ka na gibinlan sa auto. Doon na naman. May gipauban lang ako si Bogart aron mo drive sa auto pagpauli. Ayaw na lang naghasula si Bogart. Maayon ang dunay masugo si Mateo o kaha si Sara. Ay, paitang Mateo eh. Di man lang ko pakit-on sa kong anak. Ayaw gyud padungga si Mateo nga moingon kang imong anak ang bata. Tingalig magdako ang bata nga dili makakita gawas sa ilang kwarto. Di na mahimo, May. Mahimo, Anton, kung mo cooperate ka lang. Ipadayon ang imong tinguha nga malayo na lang nila. Magdugong akong kasing-kasing, ma. Mahal ko kay Sara. Miniyo na si Sara. Ambot lang, ma. Utang buot, Anton. Ayaw na ko hatagig problema. Maluoy taon ka na ako, Anton. Kinsay nag-ingon ninyo nga dili ko balikan katong Sara. Ha! Kadtong babayhan mo nakaingon nga nung murag nagkabuang na si Anton. Putlon ko ang iyang sungay. Ngano naghukdong man ka? Di ka mukaon? Mingaw ko, Mama. Yan sa man dong, di ka makaon. Day ko, di ko kaon. Mingaw mga kamama ni mo. Mingaw bitaw. Pero, kakaon ko, oy. Lamiluto, Sara. Bogart, ikaw lang ati man ni Mateo, ha? Ako ang ligoon ng bata. Di kakaon, Sara. Una lang diha. Aron human ko kaligo ni Inday Barbie. Ikaw na si bantay niya. Ikaw na, Sara.
Ano, ikaw na ko na si bubaw sa bantay ni Manika. Luoy man ko sa lugar. Uy mo ka. Man siya kaon. Ang maligo pa man siya. Sige na, ikaw na dali. Aron ikaw na si bantay sa inyong Manika. Ikaw na diha. Sige, siya ganaw na sultan. Ako lurot. Unsa ron bugart? Unsa man? Nalagit tingog. Maayo, oy! Unsa man, way tao? Titingog na. Murag pag nangisog. Takot tanawon, bi. Dayon na sa pagkaon dong. Kaako'y magsusik kinsa rong iso kayong nangayog katawran. Dugaya ko ni mong midoon. Ikaw na sab. Nga naman di ay kung ako nasad. Be, abli ang pultahan. Ano makasuod ko? Diha na kay. Di na ko blihan ng gate. So may mong tuyo ha. Nga mas dong Anton din eh. Kaya bakit ito kung wa siya din he? Kauban ron siya sa iyang inahan nga milarga sa Cagayan. Ibawom rin ka nga nung ni Anhi pa mga ha. Gusto kong makiksulti sa asawa ni Adong Abno. Dah. A dream is a wish your heart made. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning Sugilanon. Muñika. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. If you keep on believing. Mo to mga listeners, ang katapusan. Ang part 12 sa Muñika. May living doll, no? So, nadugay-dugay kita aming drama ha. Kay sa akin, busy na sa mga drama sa kawang John Kinanutan. Nya, manikamot na to nga makaapas sa mga episode nga nabiyaan na to aning drama ha. Mga to mga listeners, thank you so much for watching, for listening. Ang pimo kanunay mga listeners. God bless us all in advance. Merry Christmas and Happy New Year.